Mga kapuso, nakahimamat ka na ba og iro nga vegetarian na, fruitarian pagayod? Makabilib kaayo kini nga puppy kay lupig pa ang taw. Busa ato siyang ilaylahon pinaagi ni ining report. Patatas, carrots, kamatis, Baguio beans, kamote, ug saging nga saba ug santol. Mangga, dragon fruit, apple, buongon, apil pa butong, iyang paborito. Dili pa na mao kay bisan insulin plant, sayote, dili balibaran. Meet Leo, ang 6-month-old nga kombinasyon sa Lhasa Apso, Shih Tzu ug Maltese nga breed. Nagdugang sa iyang ka-cute ang pagkahilig niyang makigduwa. Dili lang usab siya playful, kay bisan sa iyang kagamay, guard dog usab si Leo. Sa iyang kaparaygon ug ka-sweet, susama na gayud siya og baby boy. Regular usab ang check-up. Gani, mitimbang na siya og 5.4 kilos. Ug nagtuo mo nga rabbit try mulanlan og karot? Dili, kay usa na sa mga paborito ni Leo. Ganahan pa ba mo sa iyang pagka-vegetarian? Ania pa. Broccoli, tangkong, radish, dili gayud ka magmahay kung imong pakanon. Manghagpat pa man gani og kamunggay, ug mukit-kit og mais. When we first got him, my mom gave him corn, and from there we tried to introduce different fruits and vegetables to his diet. But we also had to make sure that everything we were feeding him was like okay for the dogs to eat. So now we introduce different fruits and vegetables to see if he actually likes them. Like bananas, he hates them so much, but he loves tomatoes and Baguio beans and coconuts. And lately he's been trying to get into santol and guava. O di ba mga kapuso, makabilib kaayo si Leo. Cute na, very healthy pa. Ug nagpamatuod nga ang mga iro kung atimanon lang gayud, man's best friend gayud sila. Cecil Kibod Castro, Palitang Bisdak.